So unay pala bunay na inyong liyo. Unay higug maay pa dato ay Ganihiro to. halika sa panghitabo bukawang Tuli. nga tulog kay dako nagkausaban sa dagat panahon. Ang kwartahan at pulahan kay papila lang. Ngahong pagpatay nilang kayano ingon nanak sayon ang batas dili may balansiya to padik sa dito klase maluwas basta bayan puno sa sekreting doon sa pinandol nilang crush dagag pulis dun abusado o dili man tanan pero sa ako lang nakita ang tarong gamay na lang pangutana sa kung utok sa dagan sa nalang kasi pwede masandigan na abusado man tanan madulan masumbungon sa garon giga lukan to lisan karon pagtan-aw sa inyo was kadaghanan salig ka bataan tungod inyong binuhatan tatakta sa mundo hantod kinalasan mga limpyo lang tanang pero hugaw galag mga bato sa demonyo ano sa among mausab ang babaw rin nakasaksyon sa muka sa tanas papagad ko na bahala sa hahang mabayad dili ko limpyo mang tan-awon o hugaw galag mga bato sa demonyo usa-usa na usab ang babaw rin nakasaksyon sa muka sa tanas papagad nalay bahala kay dugay na tang bayad sayong namulat sa realidad sa murat ang edad mura-mura tag kaagil hilag abilidad wala na sa edad na anas kapasidad kung unsaon mo pagdawat mga gihatag nigad ayo lang yung pasagadi mong pasensya sagad dawata jud tagad ayaw lang jud og pasagad ayaw kalimot og gangad kupot lang jud ayaw og buhi kini puro maayong maabot sa ginabuhi maabot ta diha nganong adto ta pa walay oras tang bisayan nagagadlang sa panahon ang problema ay di na mga giingon atuwa mo yung unahan dagan patag bulingon ako na mismo nag-ingon dagan patag wakat uni dili man ta perming sakto ang sayop may matuni kining tanan di man ini kung di ka gustong mamarehas isa pag magkamangkay mas lamang yung mamarehas. Una